Ikaw iringa ka ba? Di nga ka, di ka mag-diet. Sabi gikaon. Ha? Si tanaw-tanaw dira, maldita makaikag tinanawan. Sabi gikaon nimo. Hoy. Sabi gikaon nimo. Ikaw iringa ka? Sige kag diet na may pagkaon dira oh. Bro? Tabunan. Dito na ikam kaon. Ay kumaldi-baldi ta ha. Mata, sukon na ka na. Uy, inam si Lupin. Labay sa basura. Gisugo man ta ka na. Labay basura. Ano ikaw man na nimo? Diet ha. Bili. Oy. Ayaw, nakauna. So, kag diet ng si Lupin. Ya, muna, way katambukan nimo. Bayutak ka. Ayun ang si Lupin. Dito, na dito. Ikaw ha, musabot ta ka na ako, kaya ginapakaon, mantak ka. Hadi, hali, kaon, baba dira, baba. Nanay silupin, dagan kayo, kana gyud yung gipiling gwapa-gwapa. Saman, usong diet yun. Gabi yun, pitos na yun. Nanay silupin, dagan. Di day ka, tay-tay din ka dira, pakay kahoy. Wajib ka wala kitaan. Taga ano na, kaldiro. Manungkab di ka diri. Di manguit ka na ako. Gabi kang iringa ka. Silupin yung tirada ni mo. Diet, hindi ka gusto manambok. So ito rin mo sa kwa, kaminos ka sa kwa, iringa ka. Na, Oy! Ano dire? Oy! Ano dire? Oy! Pinta na maldita kay ka ha. Di ka maminaw na ako yung ko ilabay ang silupin. Dili ka unon. Diet? Na. Sunod kumakaon, dira on, ay pagkaon. Ay sige, diet lang ko, sir. Kaog tarong. Napay tinakluban dira sa likod. Kana, pwede mo na musog kabo na makaikamot.